Hatagan og prioridad sa Philippine Coconut Authority Region 11, kuyog ang ubang ahensya sa gobyerno nga palambuon pa ang industriya sa lubi sa Davao Region, sanglit na ila ang Region 11 nga usa sa nagunang largest coconut producing region sa tibuok Pilipinas ug mamintinar ang posisyon sa nasud isip top exporter sa mga produkto sa lubi sa tibuok kalibutan. Kini ang usa sa gilaraw sa PCA sa pag-abli sa Coconut Industry Conference sa exhibit kagahapon. Sa record sa PCA, anaa sa 2.5 million metric tons sa lubi matag bulan ang maproduce gikan sa 300,000 hektaryang coconut agricultural areas sa rehiyon. Tumong niini nga matabangan usab ang mga mag-uuma og lubi sa Davao Region. We mean to be able to help the coconut farmers improve their economic lot, and in so doing provide for the sustainable development of the industry so that the future will be able to enjoy the benefits of what we will be starting in the next few years. PCA is providing not only inputs but we are also providing technical assistance, ma'am. Human mapirmahan ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte ang Republic Act 11524 kun Coconut Farmers and Industry Trust Fund Act niadtong milabing tuig, mahatagan na og katungod ang mga mag-uuma og lubi nga magamit ang Coco Levy funds pinaagi sa diverse initiatives ug mga proyekto sa tinguha nga makunhuran ang kawad-on, pagpalagsik balik ug pagmoderno sa industriya sa lubi aron ma-promote ang social equity. Niadtong milabayng bulan lang nagmalampuson ang gilusad nga Coconut Farmers and Industry Development Plan nga regional rollout sa Agricultural Development Program sa Davao Oriental. Pilot province sa programa ang Davao Oriental kay 40% sa coconut agricultural areas ang anaa dinhi. Katambayayong sa PCA ang 14 pa ka mga national government agencies sa Coconut Farmers and Industry Development Plan pinaagi sa capacity building ug development projects. 250 million pesos ang pondo alang sa Coco Levy Fund sa Davao Region. Target nga makapahimulos niini ang anaa sa 153 ka mga beneficiaries. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.